Mukapin na sa 11 milyones ang natala nga naayo gikan sa kapin sa 18 milyones sa COVID-19 cases sa Tibuok Kalibutan. Kapin sa 66,000 na usab ang naayo sa kapin sa 100,000 ka mga nataptan din sa Pilipinas. Si Faye Marie Dumabok sa report. Niabot na kaganihang udto og 18.8 milyon ang COVID case worldwide. Apan, 11.3 milyon na sab sa maong kaso ang nangaayo na. Dinhi sa Pilipinas, alas 4 kagahapon sa hapon nga data sa DOH, kapin sa 66,000 ang natalang recoveries, gikan sa 115,980 COVID case sa tibuok nasud. Sa tunga-tungang Kabisayan, naduna kitay 16,876 COVID cases. Base sa alas 5 kagahapon sa hapon nga data, apan ang maayong balita, kay 10,451 kanila naka-recover na. Aduna hinoy natala nga 981 death. Ang lalawigan sa Sugbo mabot mana sa kapin 3,000 ang kaso, apan gipabaw usab nga 1,080 na lang niini ang aktibo. Sa Negros Oriental, 45 gikan sa 109 nga kaso na lang ang giatiman. 42 usab na lang sa 102 nga COVID case sa Bohol ang wa pa naayo. Sa Dakbayan sa Sugbo, 2,622 na lang ang aktibo, gikan sa kapin 9,000 nga COVID case. 956 active case na lang usab sa Mandawi City, gikan sa Kritibukan nga 2,030 nga kaso. Og 760 active case sa Lapu-Lapu City sa total case niini nga 1,915. Sa Eastern Visayas, nitala man og 1,083 COVID cases. Apan gipabaw sa DOH nga 743 kanila ang naka-recover na. Hinungdan nga 337 na lang ang aktibo. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.